Oh, we're going to outside. Matanaw tag mga dates. Yes. Kuyog na ko akong alaga. Suroy-suroy sa miteri. Kay gimingaw mi aning gawas. Nami diri sa manok na pula. Hala. Tanawa guys, ang kuan ate kuya ang dates nila. Ang dates. Wow. Dami kayo manguha diri oy ug ipauga ba og dadon sa Pilipinas. Kaning salingsing mauning kuan. Kana siyang kaning salingsing mao ni siyang mamunga pero ang kuan ang lison ng itanom mabuhi siya pero dili makabunga. Kani reng mga salingsing murag ang pagtanom diya ni murag saging. Tanawa ra gud ninyo. Lami kayo mang lami ning kawaton dits dere. Ang manok na pula ay manok na buyugon. Yeah. I don't know. Nagsuroy-suroy mi diri sa ilang farm. Nindot kayo kay maka-relax jud kayo sa auto kay daghan kayo bunga ang kuan ang dates lagi. Dara ate kuya ang mga salingsing mao daw kuno ning mukuan mo. Mauni siya. May man ning magdaig pa uli. Then they're going outside. Yeah. Let's go. Let's leave. Kung alaga kay nalingaw aning mga kuan diri. Outside. Naay kaluno diri ay. Dagan to, dagan. I know they went this way. They know they went this way. They went this way. No, we're not allowed to go there. And where's the chicken? This chicken is her. Leave the chicken. It's not us. In English, nusbid lagi ko bagay sa English. Oy, di kay ko kabaw lagi. Pero lami kay ning ka. When Mr. Chicken. Mr. Chicken. Come back. Tanawa ninyo mga ate kuya, giunsa ni giputos rim. Giputos ang ila mga dates kay para dili makawat. Bitaw no giputos ni siya kay para inig kahinog jud ani matagak rin ni siya diha. Wait, Alan, wait. Nada ang punuan. Bye, mauli na mi.